ato na sabding tagag pagtagad kining usa ka post sa CFD nga sobra gini siya nakatamay sa mga pastor. Ingon pa niya, kung wala kuno ang mga pari, magunsa na lang kuno ang katawan sa Dios. Sure ka? Unya, kung pastor man lang kuno may pakunugwa. Kani, sabta ni mayo ha. Ang pangutana nako mao ni. Sure bagid ka nga kanang giwalian sa imong pari katawan na sa Dios? Di ba? Ikaduha, kung katawan na sa Dios, nganong wala man na nakasiguro or kamo isip mga CFD, nganong wala mo nakasiguro og langit? Nganong wala mo nakasiguro sa kaluwasan? Katawan man kamo sa Dios or kanang inyong pari sinugo man kana sa Dios. Di ba? Kay sultian ta ka tungod sa minalihan sa mga pari. Ano ni daghang mga tawo nga matug impierno nga naman kay wala nagsulti og tinuod. Di ba? Kinsa man diay ang gitugahan sa Dios nga mosulti alang sa mga katawan sa Ginoo aron nga malig-on ang mga anak sa Dios. Di ba? Balik-balik ni sa bersikulo. Pero sa taman di man gyapon mo kasabot kay wala may balang espiritu. Ingon pa sa Episo 4:11, and he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and some teachers. Sunod, nganong gihatag ang pastor, nganong gihatag ang apostoles, nganong gihatag ang teachers, nganong gihatag ang evangelists para unsa man? Tingno ta, walay labot ang pari. Para unsa man? Para unsa man ang pastor? Ingon pa ang Bible sa verse number 12, Ephesians 4:12, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Gihatag sa Dios ang pastor aron nga mulig-on sa mga katawan sa Dios. Ingon pa sa Jeremiah, aron pagfit og knowledge and understanding. Di ba? Nga naman, kay ang pastor nagsulti sa tinuod mahitungod sa pulong sa Ginoo aron nga dili mailan. Pero ang inyo, paluma-luma og wali, ilaron lang ang mga tao. Di ba? Mo nang ayaw pagsulti, na kung wala man may pagwala na lang mga pastor. Pero kung pag no, kung ako pabuton isip nga pastor, may pagwalay pare kaysa walay pastor. Real talk. Kining mga mangingilad ba nga nagpapastor-pastor pero pastoy di ay buta ko yung pasabot dili tinuod nga pastor ano man kay way connection sa Ginoo. Kung paistoryahon murag makorek, murag tama na wala guning iyahang tawag ining giingon, iyahang argumento nga pastor daw kuno ang gisugo sa Ginoong Dios para magwali sa maayong balita. Gi-quote niyang Episo Kapitulo 4, versikulo 11, na dami labot ana. Nang boto lang mo ni Abtong 16 ka siglo. Niya pagkahuman, mag-apil-apil mo ng dokumento sa mga Kristiyano sa 1st century AD. Sa mo? O mo nangalipong? O may labot in taon ano eh. O niya, ang gisulti na San Pablo nga pastor sa Ephesians chapter 4, verse 11, refer na sa mga obispo. Acts chapter 20 verse 28, kay ang magbantay sa katilingban sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios mao ng mga obispo. Dili ka mo pastoy-pastoy. Ay ayaw mong tawag ini nga apil-apil ana kay wa mo'y labot. Boti pasabot kamo ning boto lang mo. Ang demonyo may nagamit ninyo ngano man kay kompetensyaan man ninyong iglesia gitukod sa tong Ginoong Jesucristo. Naa siya tulo ka punto nga iyahang present. Number 1, sure ba daw ta? Anang tawag ini nga ang giwalihan daw sa mga pari karon is mga ang kinikatauhan kini sa Dios. Ang atutubag, yes. Nga naman kay ang simbang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Roman, mudawat mo sa dili. Mo ning iglesia gitukod sa Ginoong Jesucristo. Kanang inyong pundo, kanang inyong sekta nga kamura pinagparehistro, gitukod nagtawa na koneksyon sa atong Ginoong Jesucristo. So buti pasabot, kamo may mga mamangilad. Dili ang mga pari kay wala pa mo na ng mga pari. Wala pa mo, wa pang giparehistro ng inyong pundok na ang mga pari, nagbitbit og balaang kasulatan og nagtudlo mahitungod. Sige ngarian sa Dios og doktrina sa tuang Ginoong Jesucristo. Ay kining Iglesia Katolika mo man iglesia gitukod ni Kristo. Number 2, nakasiguro ba itong langit? Unsa ka, ikaw tag-iyas langit? Pag kayo baga. Bisan ganda nga itong Ginoong Jesucristo, ingon pa niya, ang mupadayon og mulahutay maluwas apan ang dili silutan. Oh, usa man ani mo. So, buti pasabot, murag nahulog nga inyohang gi-claim, inyohang gitamakan, inyohang tawag ining giako-ako ang kabubuton o ang otoridad sa Dios sa pagluwas sa gitawag og tao. Buti pasabot nagpaka-Dios mo sa inyong kaugalingon kay magbuot-buot mo declare sa inyong kaugalingon nga langit na mo. Usa mo Dios mo? Kay kamoy etag kamoy gitawag og maghukom. Lisod lagi kining mangingilad ba nga ang kanang bitawng gibit-bit ang gipuhunan ang gitawag og kapital ang Biblia. Ikatulo niyang argumento. Mao nga ingon pa niya nga kini daw kuno mga pari ang nalihan daw kuno sa mga pari daghan daw kuno impierno kaysa sulti. Kamo nga nang buto lang ni adtong 16 ka siglo.
ug nagtuo ko murag baptist ni. Natukod lang ni adtong 1609 by John Smith. Unya kaning baptist manggod mo ni dali kaayo magsiak-siak, dali kayo magkatag-katag. Pag di na sila magkasinabot tungod sa ilang personal interpretation and opinion sa balang kasulatan, magbuwag-buwag na sila. Nya pagkahuman magtukod ng ilahang kaugalingon gitawag og pundok. So buti pasabot, dili ang mga pari may makapaimpierno sa kalag, kung dili kamoy makapaimpierno sa kalag. Number 1, kay sumala pa sa balang kasulatan, kamo baya ang gipahinungdan ni Kristo nga manungha sa ulahing mga panahon. San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4, 5 ug 24. Ingon pa ni San Pablo kini mga tawhan na gikan nato. Gikan nato San Juan rather. 1 John chapter 2 verse 18 to 19, ang tawag sa inyo gani antikristo. Sumala pa ni San Pedro 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4, manapi mo. Unya ang inyohang tawag ang pag-adtuon kadtong mga inosente. Inosente sa gitawag og doktrina sa atong Ginoong Kristo kay mao na inyong musukon ba oportunista mong dagko. So karon mahitabo nga kanang maong pastor nga naa sa Biblia dili man na kamo. Again mga obispo na ngano man kay ang gitagaan og katungod sa pagwalig pagtudlo sa iya sa Dios ug iya ni Kristo. Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Maong mga pari. Even gani si Kristo pangulong pari sa pagtuo. And at the same time, sumala pa na sa Juan, kay San Juan, gitukod kita nga gingharian sa mga pari. Huwag gingon nga gitukod kita nga gingharian sa mga pastoy. wala na sa gitawag og wala ang kasulatan. Mo na nga manaam mo og sa wala na ang simbahang katolika na ay mga pari. Ano man ingon pa na San Pablo, si Kristo ang apostol ug pangulong pari sa among pagtuo. Wala mo'y labot, kaya man mo'y gitawag og pari. Unya wa po sa Biblia, kapitulo bersikulo ang kanang mga pastoy-pastoy, parehan ninyo nga mo'y gisugo sa Dios nga magwalis mayang balita. Wala pagpangilad man ang inyo ginamit kapital ninyo ang kwan. Kapital ninyo ang tawag ining Biblia. Kapital ninyo ang pulong sa Dios para ingnon mong tinuod. Pero ang tinuod ana, butbuton mong dagko, mga bakakon mong dagko. Ngano man tungod kay nangilad mo sa mga inosenteng Katoliko gamit ng gitawag o Biblia. Siguro motuo lang ko ninyo kung nakakonek mo sa inyong kaugalingon dito sa gitawag og mga apostol. Before the Bible ha. Wala pa ang Biblia kay sige ra mo basa-basa ang Biblia, sabot-saboton mo ninyo ilaw sa baliti. Di tanawan ng inyong panabot ining kanto. Nanong ining kanto man tanawa ra gud now. Angkon-angkon mo nga nano konek sa Biblia niya pagkahuman buto lang mo sa after sa 16th century. Binangag wala ay pastoy ay padayon ana imuhang kwan ay padayon ana imuhang winalihan ngano man ay mo padayon ang winalihan nimo daghang mga kalag ma impierno, daghang mga kalag imong bitbiton padung to sa impierno kay sigurado gyud kini mga pastoy mo ni mga mini nga magtutudlo og mga mini nga mga magawali. So mo nang dili pwede nga tuuhan taning pastoy nya pagaman manulti mo ra gyud correct. Again, sa balang kasulatan, ang iglesia nagitukod ni Kristo, gipanguluhan og pari, ug ang ulo pari. San Pedro pari, San Pablo pari, nya pagkahuman na ay pastoy-pastoy nya pagkahuman dili pari ay bugos na fake. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.